good morning no. Ato po din tandogon ng yuta dari sa kapitsay no para matada. Mugapa na po dyan no, para na po tayo ipang hatag. Let's go. Tagko na ito papaya nga sinusidling mga idol. Papaya talaga idol. Akong paano idol sidling ito nang ibalhin. Dala mo mawala na, dayo. Sino yan? Ulot. Ang tali sa kutina. Jen. Naglakaw na naman. Jen. Saan na yun? Jen. Wala yun ha. Balik ka ba dito? Wala, gatas. Hindi yung dala. Hi guys. Hi guys. Hi guys. Hi. Hi guys. Ano? Bakit? Ay! Muta. O na, may sawag ka. Hi ka na lang. Hi guys. Hindi ka nag-upload. Wala ka nag-upload si mga kalagan. Yun, takang hi guys, lag ko guys. Ay, duki mata sila mami daddy guys. Ha? Chichi na. Chichi gutom na ikaw. Gutom na ikaw lag-lag. Mami ikaw timpla. Mami, mami ka na. Didi mami. Please, na mami please, Didi. Sige na. Mami please, Didi. Please. Ano? Ano nga? Bilis ano? Hindi.
maaw.